Welcome back to my channel. It's me, Lovern, and you're watching my vlog. So for today's video, guys, I'll share to you my Kikay kit and i-share na ako sa inyo ang mga product, mga price, kung tagpila unto siya. And then, without further ado, let's get started. So first item, guys, na nasa ko ang Kikay kit is sudlay or comb. So, ano siya? Color yellow. Kay ato nga time, guys, wala naman goy lain na color. So, color yellow lang. Kay favorite man sa din ni Miss Hana. And then, guys, ang sudlay man good. Importante gani siya. Kaya pa mga ano. Kaya kung manghula mo good mo sa laing sudlay sa inyong classmates. So, makaibaw kung, ay wala ko nang hinaway ha. Wala makaibaw kung nara siya ilusa, or unsa, kulto, or unsa. Matakto niya mo, diba? Kanang sad ba? Kanang para sa inyo harasan ka o galingon. Palit yun mo yung sudlay. Barato ra man ni na may tag 10 nga. Yun ra, barato ra. So, man siya sudlay. Important sa din. Next is kita naman siguro mo ano akong sa kanino sa katong pag everyday school may kaputin ako kani nga pulbos from bench. Okay guys, 23 pesos na siya guys. Mapalit niya sa bench nga store. So kani siya guys is bag-o ni na akong pinalit ganina pag ato na OJ Center. So ang isa is gilabay na nako. So favorite jud ako siya guys kay unit siya sa panit. Then ala lang, relax lang yung panit. So, kanang i-recommend din ako sa mga tanang estudyante din ha, nga nagtanaw. So, palit money guys. Next is mirror. So, muna akong mirror. Gamay lang siya para masud ko diri sa Kikay kit. Na ako'y sudlay sa una, ay sudlay, mirror sa una guys. Dako, mga ana siya. Na ito'y kanang kuptanan pod nawala. Then ang isa pod nabuak. So kanina lang. Next is pangkilay. Eyebrow powder. Eyebrow powder. So kaning eyebrow powder guys is ginahan ko kay usa pa sad barato nya dili kas og kwarta. Kani siya nga eyebrow powder is 38 pesos. So, na shade na black. Kung kinsay black og eyebrow. Dark brown. So, mga dark brown. Og eyebrow. Talang mga ginahan. And then, light brown sad. So, mani siya guys. Sulit inyong 38 with little brush. So, naanad ko ani guys. Mga ganyan paliton. Kung mo siya wholesale, if usara mong paliton, 48, if duha, tag 38 ang usa. So, ang pangalan niya is Stay Matte Mia Eyebrow Powder. So, kung kinsa ginahapat ani na ara sa Mercado at Bang sa Grand Mall, Mandawi. So, next is sponge. Sponge. Kaning sponge, guys, is free ni siya sa Ponds nga facial wash. Kay kita ko ba din nakuan ko na naintriga ko mo itong nipalit ko. And then kan siya ikaduha na ni siya kay ang isa sana nagisi ba muto kani tuga ko siya. So ang mga dili free na itag 75, mga dili man siya kana sana dili orig. Ang orig ani is mga 1,000 na 1K. Next is mascara. So, muna akong mascara, guys, from Avon. Kita naman siguro mo no? Pag, everyday makeup routine. So, kani is from Avon. Ang pangalan niya is Mark Big and Extreme. So, kani siya, guys, is 229 pesos. Medyo pricey siya, kaya mama mag-dealer. Sure ko lang. Dealer siya, mautong makakuha ako og Avon. So, ano siya guys, hurot na pod siya. Ini ang spoolie. Ano siya. And then, pod siya. Humot. Then, nindot. Lightweight ra. Tara mo niya akong gigamit karon. Next is favorite. Eyelash curler.
So guys, mo ni siya guys, eyelash curler. Tag 79 na ni siya guys sa Metro dito nga Metro. Then nindot siya guys kay kanang maka-curl gyud siya og pilok. Maka-curl gyud siya og kanang pilok. Then kanang affordable ra pud siya sa Watsons kay tag 99 with kanang kaning ani mga grabber. Free na siya. Kaning pod free ra pud siya usa. Next guys is brush, powder brush. So kani nga brush is ikan siya sa Watsons. Tag 89 man guro ni or 99 na ra ana. Kani siya nga brush is dili yun siya powder brush kundi blush brush. Kung gini siya guys, blush brush pero wala naman ko blush on. So kung kato na ako kay blush on, gamiton sila nako. Murag dual siya ba, kanang dual siya na kung gigamit. So available ra ni sa Watsons guys. Next is concealer. Nakoy duha concealer guys. Ang isa is light, ang usa is di siya yung light, dark. Di siya yung dark kayo, murag kanang shade ra siya sa mga morena. Ang light kay kanang, so guys, mo din ni ang light guys. Perfect cover concealer Shanlive by Shanlive. So ang number ani guys is number 1. And then kaning isa nga daghan pag sulod is number 3. Parehas ra sila og pangalan and lain lang sila. So kaning gamay guys, kaning gamay na sulod, ibutang mo gud siya nako diri sa under eyes, diri og diri sa nose. And then kani nga padulong niya ni hurot kani sad akong gigamit. So kuan siya guys, mo ni ang dark siya guys, dili siya puti. So mo ni siya. Ganyan. And then ang kaning isa kay brush mong good siya guys. Brush. Sorry. Dara. So mo ni ang light, then mo ni ang katong light gamay. So guys, nag-use shirt di karon. Proud using yan. So PE din niya mo nga t-shirt, share ko lang. So let's go back sa concealer. So mo na siya guys. Parihara kung gipalitan sa eyebrow og concealer. Kaning duha is sa Bea Star siya at bang sa Grand Mall Mandawi. Kani kung isa rin paliton is 48. Kani kay 48 sa lang isa. So 38 pod ang kanang isa ani. So na additional 10 pesos. Next guys is spoolie from Watsons. Ini akong spoolie with kanang brush. So kani di akong gamiton if mabutang ko concealer budang ko concealer sa akong kilay, then kani sa brush. So kani guys is murag 89 man guro sad ni or 99 po naraan na nila. Next is lip balm from Maybelline Baby Lips Color. Wala siya guys. Ang shade niya is cherry kiss. Then mo siya ang color. Mo siya pink nga na lip gloss. Then mapalit niya siya sa Watsons, sa Mercury, sa Rose Pharmacy, sa basta daghan bisag asa na market mapalit mo siya. 99 pesos na siya guys. Maybelline Baby Lips. Next is kaning lipstick. Well, kanang actually guys, dili jud ko tigamit og lipstick. Kaning nga lipstick is hinatag ni siya dako kanig sentimental value sa ako kay pagka grade 10 mo nang gihatag sa akong teacher nga lipstick. Di man kay siya ingon nga lipstick pero as in kanang sa ani kanang
nibusilak akong heart paghatag niya ani kay siya. Imuha na ni okay kay ba ako nga hilig ka ng mga makeup daw. So yan gihatag nako guys. Pag first ako na siya gamit first week kay nang siya mura gloss guys. Kita lang mo. Red siya. And then I don't like red man. So katong lip tint pa nako nga red katong sa Everbelena mo na akong partner. So thank you dai Ma'am Rosie Umandam. Thank you kayo ani ma'am. Dako kani sentimental value nako. Wa gyud ni nako giwa guys. Maong gihipos ra siya nako sa akong kikikit. So kani guys is kanang di gyud ni nako utangon, balag din ako gamiton basta naara gyud ni siya diri sa kikikit. So last 3 items. Mupiyong ko guys and kung sa bunutan maoy ako ang kanang i-share. Next, piyong daw. Next guy. Careline strobe stick. So kita na sad mo anino ato akong vlog na isa. So kani guys is 199, medyo pricey gid kay siya. And then katuman ning kuan siguro dugay na. Walang nibati lang siya kay kani manggod na ko ana siya ba na duot mo to kay kanang wala koy mahimo pero laban lang magamit man siya. Sabi butang siya sa nose. Then dire. Next, arisad. Pradi kay siya ingon na kaan lang ba, luspad kay mong nang glowy ko nung head ba? Then, aray. Kani siya guys, is kanang ganahan ako siya kay stick ra siya, dili siya powder nga mag-need pa ka og brush, mag-need pa ka hassle pa. Kani siya dili siya hassle, mo siya itap-tap, dili ana then spread ra abro sa mong anhi ug ari sa nose. So dapat gyud siyang kanang tiguman guys kay ba personally ko para ma 200. Then next is lip tint. Kani nga lip tint guys is from Bubbly Skin. Gi-order ni nako ni Miles. Hi Miles, miss you. Kani nga man siya nga lip tint. Daghan siya shade guys. Na ay Scarlet, Honey Nude, Sunset, sa patilain. Basta daghan dyan siya. So, akong naginahan adto tanan is Honey Nude. Nito siya guys is kanang, di siya brown. Ang siya mga puti. So, muna siya ang shade. Muna siya. 130 muguro ni. 135 na raan na guys. Last, not but the least, eyeshadow brush. So, muna palit ko ani eyeshadow brush is kanang kuan mo gusto ato nga time good kanang naakoy friend nga ginahan sa kong ari guys tudlong siguro kanang na siya nakoy kuan ato kanang blush on niya iya mahimuon og kanang blush on ba ay kanang sana eyeshadow mao to guys nag-uwan na nagtiligsik na mo to kanang mo to nipalit sad ko then gitry na ko ang blush on ihimuong eyeshadow so okay raman sad so karon nga wala na ko ay blush on wala sad ako ni gamit pero naari po siya diri. Next guys is 30 piso diri lak paswerte guro nino tara 1 peso. 2015. So, kaning sulanan guys, kani siya organizer. Gikan na siya sa SM tag 99 pesos guys. Na black, brown, white o gray. So, kung gipili gray kay para kuha siya tan-an, diba? Nindot siya. So, naguba ng zipper ani kidugan naman siya. And then, ito siya guys kay malabhan ra. Sa SM daghan kag pilian
Pero kani akong ipili kay barato dayon, daghan siya sulod. Ano siya guys. I-review lang ako tanan mga products akong gigamit guys ha. Dili na ako siya isunod kaya nakalimut ko sa una. Random lang. So, bench, eyebrow powder from Mia, then spoolie, eyeshadow brush. Guys, nag-uwa na gid siya guys. Ayaw pataligsik Z. Na si Z diri guys, nag-hiwa siyang bike. Mascara from Avon. Next is lipstick from my beloved teacher, Mrs. Rossi. Next is my 2 concealer, light and then dark. Next is blush brush from Watson's, eyelash curler from Metro, strobe stick from Careline, so may lain, sponge, lip tint from Bubbly Skin, lip balm of course from Maybelline, mirror, then di pa na siya last guys, comb or sudlay. So guys, na ako'y Kikay kit dire nga dili na ko siya dalaan sa eskwelahan, pero kanang nara siya sa balay ba, ginahan pod na ko siyang i-share. Wait sa guys, mamugong sa ako kay alimuot siya. Then kung naging patak-patak diri sa scene ang ulan to, ang kaligsik. So by the way guys, i-share na ko sa inyo akong perfume. Mani akong perfume. Pareming Z. So mani siya guys. Cool, it's cute kayo ang packaging guys. Blue mata to kay humot na sa pink. Nya wa man nagkuan promo mo to, charming. Ka-charming niya ay tag pa humota to ani mo charming ta sa siya 99 pesos guys, and then okay siya. Diba kung di na siya masimhutan, pero kung ginahan mo order, just PM me. Kisa ano, na mo siya, na siya si Jack sila. Char. So kani guys is gikuha ni sa akong mama sa PC or personal collection. Duha mo ko dihang gikuan PC og Avon. So mao to guys. Next guys, ang ako ipakita sa inyo is katong Kikay kit na dili na ko dadon sa eskwelahan, nara siya sa balay. So ang mga kaning mga naa diri is dili na ko siya gigamit. Share lang ako sa inyo, diba? So mo na siya. Gamay ra siya sulod. So magsugod ta. First is from Careline, Kiss Sticks. Ano siya? Hindi na akong gamit karon. Ang kuan niya guys, ang kanang shade niya is All Day. Ganahan jud ko guys, sorry jud kayo. Diba? So, mo ni siya ang shade niya. Ayan siya. 99 pesos rin rani sa Careline. Next is Everbelena mascara. Ayan siya. Guys, kadit ragid kinin ako nagamit kay kuan magud kayo siya kanang bagga kay ba din. Bugat kay sa mata. Ano siyang spoolie. Then kung ano siya iputang sa mata. Hello.
So 180 pesos ni siya guys. Napoy tag 140 ay matlang murag mo ni tag 140. Then ang 180 is na ay black. Next is Mark katuning para sa ako ang mascara guys sa Avon. Mark Perfect Brow Sculpting Pencil Deep Brown ang shade. So from Avon. So wag din ako nagamit guys. Kay brown man siya. So ano siya? Feel ko siya brown, siya black. Tara. So kung kinsa ginahan mo order og Avon guys, just PM me. My Facebook account. Next guys is Caroline na naman. Caroline Matte Liquid Lipstick. Here we are. Yung shade kay Gotta Go. Gotta Go. Gotta Go. So tara guys. But lang guys, makita ba niyo siya? Hindi siya makita guys. Hindi siya mag-focus. Focus siya na ka. So, muna siya ang shade. Pakita siya na ito no, para nindot siya ba. Hilig ikaw mga burn browns. Ano siya. Matte lipstick ni siya guys. 99 cents ni siya. Then, last is from Avon. Simply Pretty Avon Shimmer Blush Stick. Blush on siya guys nga. Dili siya powder, kundi more siya lipstick. Pero ay cute siya guys. So, we'll try this one. Wala sa minay. Bro. Lagi mo color. Wait lang guys, makaujog sa amin kay hindi siya makaya. Tara. Then blend. Wait. Diba? Diba natural look ko rin siya guys. So, kani siya guys is okay ba tagpila ni? Basta barato raman ni siya. So guys, mura dito sulod sa ko ang Kikay kit na naara sa balay. So, before this video ends, kanang kung kinsa ito'y ginahan mo order sa personal collection like perfume, bra, panty, sabon, kinsa, just PM me sa Facebook account. And then guys, kaning mga products nga naadiri, ibutang nako sa ubos, sa description sa ubos, ang mga pangalan nila, kung asa mapalit, and then ang prices. Pero did you go sure sa price guys ha, kay nakalimutan po ko kay dugay na sa dito na ko gipalit. Then kanang wala to, then di lang na to kalimutan nga di jud ta magpahulam sa sulay nato kay importante gud nga limpyo perminti atong ulo. Wala man hinuon kay kutulo sa nalang pikas pa. So guys, lagi before this video ends, follow my social media accounts I put below. And then sa paman maura man guro to, amping lang kanan, amping lang, no? So kanang see you in my next video guys. Bye.